17 boxes sa basula ang order karong adlaw. Human nga napost ang atong asula nga available na nanay ni order og 17 ka boxes ang total order karon lang adlaw. Not bad na kaysa masigirag higda-higda og magsisilpon og bupuyo sa balay. Dugay-dugay ta naka-deliver og balik kay nagpasanay pa ta sa atong mga asula og napunog gyud atong tulo ka pan. Pero karon murag hurot-hurot ko ni kay nabot og 17 ka order. Pero ang primerong order pag check na ko sa cellphone kanina, 11 boxes lang. Mao nga nagdali ko panguha sa atong mga asula kay para ma-deliver na kay nagpaabot na pud sila. Kinsa gyud magdaho man sa butang nga naagi dayon ganahang order. Not bad na nga atong order karong adlaw kay ato ra man sa deadline pero mas maayo gyud nga mas daghan pa nga atong asula kay para kada adlaw nga atong kita. Sa una tag 50 lang nga atong pack pero karon nag-upgrade ta og tag 100 na pero dili pud kamahayan kay daghan na kayo ang sud sa usa ka box. Og kani mga nag-order same ra pud ni nako sa una nga mopalit lang og ginagmay ug ako na ang bahala nga magpadaghan. Kay sa panahon karon mahal na kayo ang feeds og kinahanglan na ta og mga additives nga patuloy pagkaon sa atong mga hayupan kay para makasipot ta sa atong gastuhonon. Bali na pud apan ni nako usa ka box na pa niya pa sug order og sa dihang ready na tanan para isod na sa plastic og check na ko sa cellphone na pagili pa sug order og 5 ka book. Mao nga nagdali-dali na lang pud ko panguha og puno sa atong masula og ato ko sa pikas sa atong apan magkuha kay hurot-hurot na andito sa dako na tong apan. Tambok kayo nga tong asula kay kompleto na siya sa fertilizer like ita sa kabaw og baka ug napagi abono. Og sigurado ko nga kaning order hurot-hurot gid itong asula og magpadaghan na sad ta para mahatagan na pod ang mga laing order. Dali ra no nimo sanay 2 to 3 days lang pwede na to harbisan. Aminado gyud ko nga kulang atong supply sa asula tungod sa kadaghan nga order nga pending. Pero sige lang kay mabot ra ang panahon nga dili ta makulangan sa pag-supply sa atong mga asula sa atong mga customer. Og kung namoy mga asula diha PM lang muna ako kay mo-order ko basta buhol area lang. Kay na ay mga nag-ingo nga daghan ko ni sa basakan. Og ako na nagisa sa plastic lain-lain kay lahi-lain pod ang tagiya. Na ay para sa bayan, Inabanga, Binavista o Gitafe. Og sa city ka order nakita ta og 1,700 wala pa labot sa delivery fee. Og 5 ka box order sa akong seller sa Cebu. Og ready naman ang tanan unahon na to sa pag-deliver ang para sa sagbayan. Ngapon. Usar tayo mo ano? Salang. Kana ko page yan ako sticker ang gibutang. Basa na ko gipos gapon. Nga tutorial sa on. Tanawon po. Salamat gyud sa. Sige salamat sad. Ma'am pwede mo tana asa na biting tindahan ni Sir Dongkoy na Basilia? Aka ni? Na delivery? Na pa-deliver si Ma'am Angeli. Angeli na Basilia. Salamat ma'am. Ada penupat. Ulau cik. 400 to? 400. Salamat ya Dol. Sige salamat kayo. Nakasiwan na sir? Tanawa to video gyud sa nako nag-upload gapon. Oy, gi-share na nako imong video sa naway. Ay kan. Siyempre kasi bitaon sa. Unahan gamay. Salamat ah. Kata re ka Dol. Tiga kami tuon. Malapit ah. Kana padungdan no bitaw? Danaw dire? Dol day. Sige boss. Sige mato basta ko kuan tapis ako. Dughan na din mo gikuha na ta. Lagi. May upay din boss, paano ba sideline? Di sa line ba? Sige boss, amping boss. Sige salamat kayo. Salamat, So ato pinakalas nga deliveran diri sa Itapi. Mao ni siya. Jam printing. Tulo ko bukod order nila. Nata sticker sad. Azula sir? Derde. Na ko sticker dia sir. Sikat na vlog ko. Bener sir. Wow, naisakto kayo. Jam printing, your friend partner. Salamat kayo sir. Magay paghatod. So guys, nato sa jam printing no katagaan kita ni sir. Mana jam printing la. Located na siya sa Luyo sa cultural mo ni cultural sa Itapi. Ya, padong. Pero exit na siya adto kay tumag-agi. Dayon pasod ka dire. Naman makita na ilang store. So nakabuhi na sa t-shirt. So, salamat kayo ni sir. Salamat.